Mayong adlaw mga viewers, paminawa ninyo ning usa ka Seventh-day Adventist kung unsay iyahang gipahayag batok sa simbahang Katoliko. Ato lang ning tagaan og reaksyon human nato madungog. Mga Katoliko, umagtuman mi og sugo sa Dios ay style, kabahin sa adlaw Sabado, nasuko sila. Mao na nga nalipay mi tungod kay kana nga Sabado, adlaw Sabado sugo na sa Dios. Abi ninyo, suko kayo ang yawa ana. Kani gilisa na niya ang adlaw Sabado ngadto sa adlaw Domingo. Kay aron dili ka mahinumdom sa Dios nga mao'y nagbuhat sa langit sa dagat ug sa kalibutan tanan o nagbuhat sa adlaw Sabado. Mao nay tumong ni Satanas. Mao nay naay gigamit niya nga pundo nga mao'y gyoy bubabag ang pundo sa simbahang Katoliko. Atong reaksyon niini tubag mga kaigsuonan. Unang-una sa tanan, bakak ug sayop gining iyang giingon nga nasuko kuno ang mga Katoliko o ang simbahang Katoliko nga nagsimba sila Sabado. Ikaduha, bakak gihapon nga matod pa niya giilisdan kuno siyawa nya gigamit ang simbahang Katoliko ang Sabado ngadto sa Domingo. Wala na ilisi. Ikaduha, bakak nang giingon niyang nangasuko ang simbahang Katoliko. So may pakialam namo kung ang inyong pagsimba Sabado wala man na sa among doktrina, kamo hinuon mo'y nasuko sa simbahang Katoliko tungod kay sige magpangatake bisag wa mo hilabti. Unya gidokumento pa gyud ninyo ang inyong kasuko ug atake sa simbahang Katoliko kay naa sa inyong gitawag og Review and Herald nga gisulat sa inyong mga pastors nga ang Papa sa Katoliko 666 kinsa may nasuko anaron nga wa man manghilabot ang Katoliko sa Seventh-day Adventist. Ikaduhang punto, kanang giingon niya nga gibalhin daw, giusab daw sa yawa ginamit ang simbahan nga Katoliko pagbalhin. Excuse me, wala ang tao na namo na ibalhin, wala na ibalhin sa Katoliko. Kay kanang maong Sabado gihatag na sa Ginoo ngadto sa Israelita. Tungod kay doon na sila'y gitawag og walay pagpahulay gikan sa Ehipto, busa gitagaan sila niini. Unya mingon ka nga gibalhin sa Katoliko, kung gibalhin pa na sa Katoliko ngadto sa Domingo, wala na untay nagpabilin nga pagsimba sa mga Hudiyo kay gibalhin namang kaha. Busa sayop na og bakak ining wali sa usa ka sabadista nga si Brother Alvin. Sa kasaysayan gani atong mabasa sa World Book Encyclopedia sa volume 2 sa page 77, mabasa man nato nga dunay tulo ka Sabat ang City of Jerusalem. Una, ang Friday mao ang Sabat sa mga Muslim. Ikaduha, ang Saturday mao'y Sabat kung pahulay sa mga Hudyo. Unya ang Kristiyano, ang Sabat is Sunday. So asa man diha nga gibalhin nga nagpabilin manghapon nga dunay gitawag og nagkandaiya nga Sabat kung adlong ipapahulay kung igsisimba. Busa mga kaigsuonan, kumutuot ani aning bakak nga wali sa usa ka SDA evangelist, maila jud ta. Busa magtuon ta sa aton doktrinang Katoliko aron malig-on ta ug masayod ta sa kamatuoran. Mao nay ato ang komentaryo. Daghang salamat ug follow and share.